Unsa ka? Hindi nga kaya ay. Nga naman? Huwag ito kaya akong uyab ya. Asa man mo yan? Nakita naman ito na akong may kaubang lain niya. Sakit kaya para na ako yun. Mao na diya. Kay imo giuna uyab-uyab. Pero kung imo giuna sa Jesus, dili ka mamingawon. Kay nga naman bisan asa ka, iya kang sapnayon. Ang saan magidya? Siya magipirmi akong ipangita. Di pangita. Pero ang Ginoo mismo wala niyong pangita. Nga mo ay nagsakripisyo, nagpakamatay para sa imo ha. Murag nilayon mo kang Jesus ya. Nailayo. Ayaw pag imunana. Kaya ang Ginoo may gugmaon. Kung timan bisan asa ka, nakit ang red gapon kaniya. Kung labaw sa tanan, bisan unsa panimo ka masupilon, andam gyapon kaniyang dawaton. Our God is great.